Kaalam ni Solomon 10. Ang kaalam maoy na nalipod samahan sa kalibutan. Ang unang tao nga naporma sa diha nga siya pa ang nabuhat. Giluwas siya sa kaalam gikan sa iyang kaugalingong makasasala nga buhat. Gihatagan siya sa kusog aron makamando siya sa tanang mga butang dinhi sa yuta. Apan may usa ka dili matarong nga tawo nga bibiya sa kaalam. Gidaot niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagpatay sa iyang igsoong lalaki tungod sa iyang kapungot. Tungod niadtong salaa ang kalibutan gilunupan, apan giluwas kini pag-usab sa kaalam. Ang kaalam naggiya sa usa ka matarong nga tawo diha sa iyang sakayan nga hinimo og kahoy. Sa makausapa sa dihang ang mga nasod nagkaut-ut diha sa ilang daotan nga mga laraw, ang kaalam miila og usa ka matarong nga tawo ug giampingan siya nga walay sala atubangan sa Dios. Gihatagan siya sa kaalam og kadasig sa pagtuman sa sugo sa Dios bisan pa sa iyang gugma alang sa iyang anak. Ang kaalam miluwas sa usa ka matarong nga tawo samtang ang mga tawo nga wala motuo sa Dios nangamatay. Nakalingkawas siya sa kalayo ug milaglag sa 5 ka syudad. Makita pa ang kamatuoran sa ilang kadautan. Ang yuta didto kanunay nga nag-aso. Ang mga tanom namunga apan dili gayud mahinog. Ug may usa ka haligi nga asin nga nagbarog ingon nga usa ka bantayog sa usa ka binuhat nga wala motuo. Ang mga tawo niadtong mga syudara wala magpakabana sa kaalam ug wala makaila sa kalainan sa husto ug sa sayop. Dugang paniini ang nahibilin sa ilang mga syudad nagpahinumdum pa kanato sa binuang nga paagi sa ilang pagpamuyo aron ang ilang kapakyasan dili gayud hikalimtan. Apan ang kaalam nagpalingkawas sa iyang mga sulugoon gikan sa katalagman. Usa niya na kaahigayon o sa kamatarong nga tawo nga naaghat sa paglikay sa kasuko sa iyang igsuon ug ang kaalam naggiya kaniya diha sa matarong nga dalan. Ang kaalam nagtudlo kaniya sa gingharian sa Dios ug naghatag kaniya sa kahibalo mahitungod sa balaang mga butang. Gihimo niya siya nga adunahan ug malampuson diha sa iyang buhat, sa diha nga ang uban nasina tungod sa mga butang nga iyang gihuptan ug buot moagaw kinigikan kaniya. Ang kaalam mibarog uban kaniya ug naghimo kaniya nga adunahan. Gipanalipdan siya niini gikan sa iyang mga kaaway nga nagpaabot lang og higayon sa pagsulong kaniya. Gihatagan siya niya og kadaugan diha sa usa ka malisod nga pakigbugno aron makaamgo siya nga walay laing makahatag og kusog sa usa ka tawo gawas lamang sa pag-alagad sa Dios. May usa ka matarong nga tawo nga gibaligya ingon nga ulipon apan ang kaalam wala mobiya kaniya. Gibantayan siya niini aron dili siya makasala. Giubanan siya niini didto sa prisuhan ug wala gayud siya biyae niini hangtod nga gihatagan siya niini og gahom diha sa imperyo ug gihimo siya nga maoy magmando sa mga tawo nga kanhi nagdawdaog kaniya. Gipahibalo sa kaalam nga ang usa ka bakak nga pasangil gihimo bato kaniya ug gihatagan siya niya og dungog nga walay kinutuban. Ang kaalam nagluwas sa katawhan nga walay sala ug balaan gikan sa usa ka nasod sa mga madawdawgon. Misulod ang kaalam ngadto sa usa sa mga sulugoon sa Dios ug mibarog siya tubangan sa gikalisangan nga mga hari paniagi sa pagbuhat ug mga milagro.
gigantihan sa kaalam ang katawhan sa Dios tungod sa ilang mga paghago. Gigayahan niya sila diha sa usa ka kahibulongan nga pagpanaw. Gihatagan sila og landong sa panahon sa adlaw ug hayag nga kabituonan panahon sa kagabion. Gigayahan sila niya latas sa lalom nga mga tubig sa dagat nga pula. Apan gilumsan sa kaalam ang ilang mga kaaway ug gidagsa ang ilang mga lawas ngadto sa kabaybayonan. Busa ang mga matarong nanakmit sa mga butang sa mga wala moila sa Dios. Nag-awit sila og mga alawiton sa imong balaan nga ngalan o Ginoo. Naghiusa sila sa pagdaig kanimo tungod kay imo silang gipanalipdan. Ang kaalam maoy naghatag og mga pulong ngadto sa mga dili makasulti o iya pa ganing gipasulti og klaro ang mga bata.